sa unang nga kitang duha magsabay. Kada uli natong duha mogakos kag mubabay. Lami balikan ang sa unang muhang gilabay panahon nga ako raman ang muhang kalipay karon na unsa naman nganong dali raman tanahuman. Lipay gitu sinin kitaan ko niya ba. Sakit taning gugma. Mo boy? Oh, nganong dali ra na human. Gibuhat man na. Who's that? Ay si Marjong akong gitsuturan. Kinsa ni In? Si Kitsoy, ako ang kauban sa Quiz BN mag-review mi. Ngano na makadiri? What's the problem, bro? Kasi what's the problem? Ug kuto-kutohon ka di aron. Nasa di ka? Isuga ba nimo? Gaaban gugnaw. Biyaan ba ako nimo last time ha? Testingan na natin mulakra ba? Kay kung wakas kiliran di man jud ko mahimot toya. Mahilon na basta di ko makita dili man jud ko mawala ani ako una. Ay kanang pasensya kayo In na pero kinahanglan ako muna ba. Napa man ginagpaabot sa ko ah. Pasensya jud kayo ah. Kay kung wakas kiliran di man jud ko mahimot toya. Tara na. Let's go. Buhat man na ko tanan nganong sige ragpasakitan. Ug karon na unsa naman asa naman ko ani padulong. Pasakitan ra gihapon bisan kita kay magtinarong. Mo man ni bulka akong gilabay itong niagi oh. Dangon na ako ng bisyo ha bay. Ginahinay na tingali ko bago sa akong kagalingon na ni. Bulka boy no more. Yeah. Puslan man, nawalaan kong personal tutor. Nawalaan ba dyan ko gamiga? May pagmagbulka. Kusog ba kayo tama ba? Bila ko ni kaadlaw na pundo diri ah. Bad boy runner og bulka. Karon na unsa naman asa naman ko ani padulong. Pasakitan ra gihapon bisan kita kay magtinarong. Friend. Personal tutor. Di maning ani atong gisudlan sa tong panahon naghandom pa ta sa una nga maabot ta dito sa puhon nagingon pa ka sa una nga ako Ya I am lover boy na dunay pagkapak boy puti kamay lang taw nila sa kumura do bad boy suwayira gug sabay di ba kay nung ka good boy marjong na taga-tago malipayon sa sad boy ya Bulka business ba? Nihit mang bulka ron 150 sa silupin ron. Dua ka silupin 300. Tiba-tiba ba? marjong na taga-tago malipayon sa sad boy Hoy! Puti ka may ano ko dire? Nihit bulka dito sa inyo no? Hihit lagi, boss. Pait kayo ba? Kani duha ra ni ka silupin kay mao na lang ni nabilin sa akong gipang padagan ganiha. Mao na ni duha nabilin. Oh. 150 sa silupin na niya. Let's go. Murwa man lagi ni. Sulod lagi, boss. Usay way sulod nga. Transparent na tong bulka ron. Unsa man ka para di malata ba? Nanay bagong formula. Transparent na bulka ba? Kato ubang bulka nga itapang sa sin. Gray man. Masagula na ganing thinner. Kung transparent na. I-deliver na dito sa mga kuana, mga supplyan ba? Okay, kaso Ay, ni so boss. UP ha? Okay, kaso ni boss. Way kuan ni. Way kurap. Sige. Grabe, si admin ba? Kawakin sa mo to ni agbay ang best friend bay. alanggaon pero karon ang saad nimo kay imo hara di ay tong gikaon kumabalik sa una pero lisod naman kaayo daw tubalikon gikapoy nako sa ako ang gibati dili naman ko patindugon. Oh, nganong dali ra na human gibuhat man nako tanan nganong sige ragpasakitan.
imo clan. Apil ka ng clan. Meet up sa overview. Karon na ditso. Ingon ako. Pabuta ko. Oh, mantingali ning admin sa ano? Samahan ng imo clan. Excuse me. Hello. Ikaw tong ka-text na ako, anong admin sa samahan ng mga imo clan. Uy, ako to, ano man? Ikaw dito. Ako dito si Kuan, bago membro ninyo si Sadboy 07. Ako dito admin sa samahan ng mga emo. Ako si Sadgirl 03. Sadgirl 03. Ang tinod pangalan din. Mas kabalo ba ka number 1 rule sa tong clan nga bawal mahibala ng full name unless importante sa to ang tao. Oh, mo din ang number 1 role. Pasensya kayo, Sadgirl 03 awa, kabalo ba? Okay ra, oy, at least karon kabalo na ka. Kanang na ako'y pangutan na admin ba? Saman. Kanang anong nabuhat man nimo ni na clan ni kaning samahan ng mga imo clan. Sa may anang agenda ni mo ni? Agenda? Gusto lang nako ka ng mahimo ning escape route sa to nga parehas nato mga sad boy ug sad girl nga daghang insecurity sa kinabuhi. At least ani nga clan kuanta ka ng free ta kanang mo hide sa tong identity, free ta unsay buhaton nato. Insecurities. Unsay insecurities? Kaya gong kuan daghan kag bugasan na, syempre walay mo duol mo, walay may kag amigo. Ana ba? Kag bugas di. Okay ra good admin. Apang gugag. Bugas pwede basihan na pagkigamigo nga dili man. Dili man physical na panglawas basihan na pagkigamigo kan man. Mutual understanding man na. Amigo na ta. Ha? Makigamigo ka sa kuha nga. Karon pagita nagkaila, karon pa ta nagkita, napa kong mga bugas ng gawas. Dili mo guna magmatter ng physical na kuan good na appearance sa pagkigamigo good. Wala magiging na insecure sa akong gown sa perting lapara. Oh? Bisa rasa kumudong, ikaw akong ubanon. Kay kung wakas kiliran di ma. Oh, wala dito ako na insecure. Oh, lapar na akong gams. Ay, nya, amigo na ta. Sige, sukad karon amigo na ta. Ako rin yung takamubiya. Para sa ko, ikaw na yun ang pinaka-the best. Kani ako ang tugma, dili na dyan ni mo respect. Tayo na yun sa imo. Kay ikaw raman yun ang ako ang gusto. Ay, dirita admin oh. For sure, lingkod ta mga. Makauban, handod kita kay maniguang. Ayaw lang mo gawa sa akong kiliran. Kay di mahilon na, basta di ka makita. Dili man dyan ka mawala. Ani ako muna. Ano man ni? Ay, wala ko ano. Anang hapin si mong kaan ba? Kaya bisig mahugawan ka ba? Bisa rasa kumudong, ikaw akong ubanon. Kay kung wakas kiliran, di man dyan ko Ay sige, salamat. Maglingkod na ta. Ah, sige, sige. Mag-picture-picture ta para natin memories. Okay ra sa imo, di ka malain. Sige, sige. Touchscreen ba sana all RK ba? Grabe yung aswaya ning bayhana. Grabe yung katsada pag-ubanta. Ayaw ka balata kay naara ko skiliran ni mo lang da. Kung wala ikaw ang ginapangita pa, di ko gustong patuloon ni mo mga luwa. Sa akong lugar lang dahil na nakakapinangga. Hinaot nga sa ako rin yung takamubiya. Para sa Diri tabay kay wala man lain pasilunganan diri ah. Sige, Pipes. Sige, una. Nganong sad boy man ka? Sad boy. Ako ang mga best friend ko, nakitaan ako bagyag bayag lain ba? Sakit kasi dughan bay. Sure ka?
Wala pa gyud kabaloon sa nahitabo. Mas maayo kung istoryahon nimo siya, magstorya mong duha. Tama bitaw no. Mayo at tuon ako to siya ron. May storyahan na mong problema ba? Sige, muunar ako. Wait sa! By the way, ako na si Merichel. Merichel? Oo. Sige, Merichel. Time sa. Gisulti lagi to niya yung pangalan. Kabalo ba ka number 1 rule sa tong clan nga bawal mahibala ng full name unless importante sa to ang tao. Buot pa sabot. Sa mubo nga panahon nga nag-uban ming duha. Importante na ko sa iya ha. Let's go. Pasensya kayo Merichel ya, pero naman ko si Bishprin ba? Paminaw na ako ba, murag diri rami makita ni Bishprin ba? Tama na pa, manigo isa ka long sleeve na checkered diri ah. Papaswerte ra bini. Same design ra kay kaapoy na mamili ba? Kung tinuod manggaling dili magbuwag ang atong pagkaamigo. Diri ara ko magpaabot ra ko nimo. Bishprin? Di mahilo na, basta di ka makita. Dili man jud ka mawala. Ani ako una-una. Bisa na sa kumudong, ikaw akong ubalon. Kay kung wagas kiliran, di man jud ko mahimutan. Di mahilo. Kabalo ka besh, hapit ko nadakpan og SSG president sa sige ginulatay sa imuha kay nagkating classes ko. SSG President? SSG President, ito ni-advise mo ha? Oh, kay kuan manggod din. Na, basta di ka makita. Ay nagdagang istorya kasabot ko. Ha? Makita na to, bigyan ng kuto-kuto ato. Tara ta, ito lang kasi inyo kay kabulo ko na pasingalanan buga na paabot sa kuha ba. Tara kay. Manglag na ta sunod si Mana. Bisa na sa kumudong, ikaw akong ubalon. Kay kung wagas kiliran, di man jud ko mahimutan. Kita ra man jud hadriin ako istorya nimo ba. Unsa man? Basin pinita makaisa ra. Unsa ka? Siya bitaw. Sige na ba? Iyo lagi may pa man to si Imuboy kay di man to mamugos sa kuha. Ayaw lang og gawa sa akong kiliran. Kay di mahilo na, basta di ka makita. Dili man jud ka mawala. Sure jud ka? Testingan na natin mula ka ba? Bisa na sa kumudong, ikaw akong ubalon. Kay kung wagas Atong imo boy, itong ito magwait. Kamaw to. Basin bulok kay to. Nga naman day bulok, at least na siya respeto sa kuha. Ako dapat imong pilion kay pareham ta kauban sa Quizbee. Bright bitang duha kita, bay duha partner. Partner naman ta sa eskwela pero si Imuboy man akong gusto ba? di man jud ko mahimutan. Inuod jud itong ingon nila. Nga kung bright ka sa eskwela, bulok ka sa gugma. Ay pag binulok in. Andam ko tawag og bugo sa gugma basta makauban lang nako siya. What the heck? Di mahilo na, basta